Hello, maayong adlaw kaniyong tanan mga ka-DJ, mga ka-listeners. Pasensya kaayo nga medyo na dugay-dugay kog upload kay na ako'y importanteng gibuhat. Dugay na human. O karon atong ipadayon ang lain sumpay ning atong sugilanon. Ang mata sa mga asoy ni Kuya Guliat. Pasensya kaayo nga medyo na dugay kog upload sa sumpay sa ikaupat nga adlaw karon, adlaw Huwebes. Pasensya kayo nga medyo nadugay-dugay. O karon di ta maglangan ato nang sugdan ang ikaupat nga sumpay ning atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Guliat, ang mata. Ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Shout out sa inyong tanan nga naminaw sa akong i-upload nga drama ha. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kong upload. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Guliat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Guliat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man ang ihatag na kumigo? Aw kong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tustos? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Guliat. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Guliat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? O iniasa kita mga bata sa sumpay sa kuwaso ninyo. Ni siminaw na nga naguluhan ang mata. Apan sa dili pa, ato sa pasalamatan, ang tanan ito mga kaigsuunan ng mga bata. Ala pa dayon mo inom sa ato ang Dunpepe Tablia. The best kaning imno niya. Kaunsod mo ani ato ang macaroni po. Nga Paulitos macaroni. Lami kaning kanon mga bata, mga kasama para baon-baon nato sa asa ta. Unya, dang naapatay yema ha sa Diamond Food Trade Incorporated na yema nga special, obi special ni nga yema og kining fish cracker nga tasty fish cracker. Oh, makita na nato dili nga face nga kuan ha kanang fish cracker gini siya. Dili naw nga kanang giluto kanang face nga cracker. Fish cracker gini siya. Mao ni na nakanindot ani kay isda gini siya. Unya karong pizza 24 ha mga bata.
ana sa ilahang Kapitan Nestor Maglasang. O magkita ta ninyo diha sa Lamak Konsolasyon. Okay. Magkita ta ninyo din ha sa Lamak Konsolasyon sa atong drama nga naguluhan. Bagong haon og sa Pizza 25 adto ta sa ilahang Kapitan Inis Candalio nga sa Bitoon Tubod Bitoon Dumanhog Cebu. Magkita ta niya kini ubo sa padingkamot po sa tanan natong mga konsehalis diha labi na gyud sa tanan natong mga konsehal og ni mga di konsehal amay-amay maribong og sa tanan natong mga konsehalis din ha. Magkita ta ninyo din ha. Okay, mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa kung aso ninyo ni sumanahon na nga naguluhan ang mata. Ang garap ko nagisudlan sa mga mata ni Al. Nilihok. DJ Lash. Doon ko. Al, ikaw ba ka na? Ikaw ba? Oh, Carla. Ang imong mga mata. Nisulti. Tutuki ko. Pinaagis atong mga mata. Aron makasabot ka. Nganong gusto pa kong mabuhi. Tutuki ko. Mata sa mata. Dili. Carla. Tuhui ang imong nakita. Ako kini. Si ang imong bana. Ha? Buti bang ipasabot? Ikaw ni Al. Kini imong mga mata nga imong gipatipigan o gipaampingan. Ikaw ni? Ato na ko si Papa Al sa iyang kwarto. Hata na ko siya nagihimo na kong pancake para iyang breakfast. Magdali po. Oh, Papa Al? Papa, good morning. I have something for you. Pa, matan na pa. Buntag na. Paal? Hala, kapugnaw niya. Pa? Papaal? Oh, wala naman ni maginawa. Ay! Patay na nga mong papaal. Pa! Pagmata! Imong breakfast, oh! Kaon na! Papaal! Papaal, oy! Wala gid siya maglihok. Papa! Papaal! Papaal! Anong gibiyaan man minimo? Layo na ni mo, boy. Mamiyamang ka. Mga anak, gusto na. Igo na sa paghilak. Wala tayo mahimo. Mibigay na ang lawas ni Papa ninyo. Wala siya makanto sa iyang kahimtang. Gikuha na kit siya sa Ginoo. Tungod yun ni siya, mga anak. Huwag nila ating mga karong si Papa. Hinundan na naman tayo na hinuon si Papa. Ayaw ninyo pasulang inyong mga igsuon. Pagbuot, kining tanan sa Ginoo ang hitabo. Dawato tanan lang bisan sakit. Bantay lang yun na sila na ako. Nesti ayaw panganti, anak. Di na maayo. Sige na, mama, ulit na tanin niyo. Napahimutan na si Papa ninyo din sa iyang luganan. Ato na lang iampong iyang kapahuayang di ayo. Dali na ka mo, mga anak. Nganong ni amo? Oh, Mayan? Ay, Tita Carla. Tuyo minimo. Karon nga, wa na si Papa. Nagaw ko mini Kuya Arnold nga ibilin una namo din hininyo si Daymayan. Samtang manarbahon mini Kuya. Unsa? Di na mo kun may makahimo sa pag-atiman niya kung mabisa naming duhas trabaho. Para mas ko rin problema, di ba? Tal, nagdawat mo kas pensyon sa mamahan, matagbuon. May kagasto raw niya kas, napaginahangla ni Mian. Usa pa, dagkinahangan siya kinahan. Busa, dini una siya. Kuhaon lang niya na mo siya bali kung may igo naming tinigom ni Kuya. Aron makakuhagyaya para mo atiman niya. Tita Carla. Ani lang ko tini sa inyo. Please, Tita. Oh, Mayan.
anak mo. Nganong nibiya ka man namo sa hingpit. Kayahon ko kani nga wa ka sa kong giliran. Unsaon ko man pag-atiman sa itong mga anak. Niapagit si Mayan kitilin sa iyang mga makuhang nako. Ang garapon, nilihok na sad. Carla, asawa ko. DJ Lax. Al, buhi ka? O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ikaw ba giting nakigsulti na ko ron? Pinaagi sa imong mga mata? Oh. Ako kini, Carla. Ha? Ka-imposible. Patay ka na. Apan magpabiling kong buhi, pinaagi sa akong mata. Unsa? Apan, may ihangyo lang ko nimo. Ayaw sultihi ang atong mga anak. Bahin ini. Pero Al, Aron magpabilin paghihapon kong buhi. O makapadayon sa akong pag-iyan ninyong akong pamilya. Isaan na ko, Carla. Ato pura kining sikreto. Sa tong imong gisulti na mo ron, ma? May gitipigan kang mata ni Papa Alma? oh mga anak. Pero nganong o man namin mo tugaan ni kadto pa? Bitaw ma. Nganong gililang manin nimong hitabuan na mo? Pasaylo ako ninyo, Junior. Nasty. Pero ang tanan pagbuot sa inyong amahan. Tita, Mama Carla, ate, kuya, ayaw na lang ninyo awaya si Mama. Ang importante, kitug-anan ta niya sa tinuod. Ay, uwa man may mga way, inday may an. Naibuong lang mi ni kuya, nganong gitago ni Mama? Sa gikaingon ko na, pagbuot kining tanan sa inyong amahan. Unya, ang uban namang mga igsoon, si Susie ug Kuya Arnold, nahibaw sila bahin nini? Kuhan, Ayaw kahadlok sa pagtugan ma. Kung nakadawat ming tulo sa tinaguan ninyo ni Papa Al, makalaom ka ma, magpabilin kahapon ni tinaguan. Dili mahimong. Dili ko gusto mo abot ang higayon nga sukmatan ko sa inyong mga igsuon. Sipot may pasabot ma. Nga, mapugos ka sa pagsulti nila ni Kuya Arnold ug Ate Susie. Bahin ini yung sekreto ni Papa. Pero unsaon naman lang kung ilang kuwaon ang mga mata ni Papa, nga imong gitipigan. Kunya, dunay daw tang buhaton ini. Dili sa siguro na nila buhaton, kuya, oy. Wa ka lang makaila kung kinsa og unsang mata nga pagkatao kanang giila nimong ate ug kuya mian. Ayaw mo kabalaka. Ako na ang mopasabot nila. Kung say tinuod ka nahitabo sa inyong amahan. Ang importante nga nasultihan ta mo. Labaw sa tanan, bisan pa sa kamatayon sa inyong amahan. Pabilin kining buhi ka nato pinaagi sa iyang mga mata. Nga maoy bugtong kahayag nato. Madali ko pa uli. Ako surpresahon si Mama Carla sa iyang birthday karon. Pero kinahanglan nga mo hapit on akong cake shop. Mupalit kong cake. Kanang special kid ang akong pilion. Oh, si Ate Susie. Magkasukat mi. Uy, wow! Na-surprise ko ni atong panagkita. Well, not exactly. Apan panagsugat di ay ining akong sisteret nga feeling mayaman kunuhay sa kwarta nga kika ni Papa Al. Muna nalagot eh. Nagdali man ko. Kadiyot sa... may mo ba? Hunungan na ng pagsiki ni mong sampit na kong ate? Ate. Sorry. Sorry sa mong mata? Excuse na ti ha. Mupadayon ako sa kong paglakaw. DJ Lax. Nagdali man ko. Hoy, ingrata! Ayaw ko kisnapi, ha? Di na kini mausap ti. Diya ka na. Hoy! Babaeng naong ugsapi! Wa pa ko mahuman ni mo! Balik diri! Balik, animal! Oh, isuktoy lang ay. Pasun ko ganit eh.
Hoy, Nasty! Hoy! Wa pa ko mahuman sa pagpakigsulti ni mo! Balik! Langkon, wa ko masayo. Ang ako manghod ka ng kitapukan sa mga tao sa unahan. Sinesti ug murag doon na sige kalalis. O, si Susi. Atuon ako. Sorry. Sorry, Ate Susi. Wa na ko kinahanglan ng imong sorry. Hilas ni mo, no? Snap na kay mo ron, abi kay buhong man kay mos kwarta nga gikan sa kong amahan? Mahimo ba? Muhunong na magdawat sa kwarta sa akong namatay amahan, ha? Kung kinsa may muhurot sa kwarta ni Papa, ikaw? Ug ang imong magbuwa nga otrong hangul og kwarta, mo ba? How dare you! Buhi nga ko manghod. Aray! Look who's talking! Otro ka! Pulos mo mga bagagnaong! Labaw na ng inyong inahan! Wak mo'y mga utang buot! Ah! Ayaw sa tigsama ana ang among Mama Carla. Ha? Sakpa ko ni mo, animal ka ba? Susi! Susi! Ang butan na bata, malipay na tulad. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ayun yung mga bata, mga samang sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang mata din lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo